Ang Ginoo naglig-on sa iyang katawhan og naghatag kanilang kalinaw. No? Ang Ginoo kuno naglig-on sa iyang katawhan og naghatag og kalinaw. No? Kung ikaw usa ka katawhan sa Dios igsoon, anak ka sa Dios, dili gyud ka daling maluya. Dili ka daling ma-discourage sa imong kinabuhi tungod kay ang Ginoo maoy naglig-on kanimo. Muna igsoon, muna ang tinuod nga mga anak sa Dios, lig-on, dili daling maluya panahon sa mga pagsulay. Adunay kalinaw. Ang mga tinuod nga mga anak sa Dios, katawhan sa Dios, dunay kalinaw tungod kay ang Ginoo maoy naghatag og kalinaw. Muna igsoon, kung ang imong kinabuhi karon igsoon, nagmaluyahon ka, puros kasamok ang imong kinabuhi, problema, kabalaka, kahadlok, susiha ang imong kaugalingon igsuon. Nganong sige kag kaproblema, nganong puros kasamok ang imong kinabuhi, nga ang Dios nagsaad man nga maghatag siyag kalinaw sa iyang katawhan. Pangutan-a ang imong kaugalingon igsoon kung ikaw nakasinati karog kasamok sa imong kinabuhi, nakasinati kag mga problema, kalisod, kabalaka sa imong kinabuhi. Pangutan-a ang imong kaugalingon igsoon kung tinuod bagyog ka nga katawhan sa Dios, kung tinuod bagyog ka nga anak sa Dios, nga ang saad sa Dios, lig-onon man niya ang iyang katawhan og hatagan og kalinaw. Pero nganong problematic bang kaigsuon, nganong puros man kagubot ang imong kinabuhi. Kung ikaw nakasinati anak nga mga sitwasyon mga igsuon, susiha ang imong kaugalingon, susiha ang imong relasyon diha sa atong buhi nga Dios. Muna, basig nag-alagad lang ka sa Ginoo para tan-awon ka sa mga tao nga hinimba kunuhay, usog mo ampo kunuhay, pero ang imong kasing-kasing, ang imo diyan gialagaran, ang imo rang kaugalingon, ang imo ra day kaugalingon, ang imong gialagaran, gusto ra nimo nga daygon ka sa mga tao, dili tinuod nga ang Dios imong gialagaran kundi ang imo rang kaugalingon. Kay kasagara sa mga tao, mas malipay pa silang daygon sa mga tao kaysa daygon sila sa Dios. Muna, mubuhat og maayo aron daygon sa mga tao. Unsaon man nimo pag ilana sa mga tao igsuon, nga nagbuhat og maayo aron lang daygon sa mga tao. Maghatag sila, mubuhat sila maayo, pero dili gay sila makaingon nga to God be the glory, grasya sa Dios. Ang ilang kaugalingong kusog, ang ilang kaalam, ang ilang kahibalo maoy ilang pasidunggan, dili ang Dios. Muna'y tinuod mga igsuon nga nagbuhat lag maayo aron daygon sa mga tao. Muna, nga bisan unsa nimo buhat og maayo, bisan unsa nimo hatag-hatag diha, nganong kalapait mangyapon ang imong kinabuhi, nganong masakiton manggihapon ka, nga manggihatagon man ka, muna'y dakong pangutana igsuon.
Manggihatagon ka pero masakiton ka. Hmm? Nagpasagot ba ka na nga ang Diyos dili hustisya? Hmm? Ang Diyos hustisya igsoon. Hmm? Ang Diyos kanunay nagsusi sa atong mga tag-usa ka kasing-kasing. Hmm? Gibantayan sa Diyos ang atong mga laraw. Hmm? Hukman sa Diyos ang atong mga tinguha. Hmm? Imong tinguha. Muna nga dili nimo malimbungan ang Diyos. Kung malimbungan nimo ang tao, ang Diyos dili nimo malimbungan igsuon. Muna. Nga ang Diyos naghatag og kalinaw sa iyang katawhan. Ingon rin ang pulong sa Ginoo. Unsa may hinungdan nganong ang tao mahilayo sa presensya sa Diyos. Unsay hinungdan nganong ang tao malayo sa presensya sa Diyos. Ug ang iyang kinabuhi mahimong kalapait, masakiton. Ang hinungdan mga igsoon mao ang sala. Ang sala mao'y hinungdan nganong ang tao malayo sa presensya sa Diyos. Ingon ang pulong sa Ginoo diri sa Isaiah 59:2. Ang inyong Hinoong kalapasan mao'y nag-ulang kaninyo og sa inyong Diyos. Ang ato daw mga kalapasan, ang atong mga daotang binuhatan mao'y hinungdan aron ang Diyos mahilayo ta sa presensya sa Diyos. Bisag susihon nato kanunay ang atong mga binuhatan mga igsoon. Kanunay tang magsusi sa atong mga binuhatan. Kung nahimuot ba ang Ginoo sa atong gibuhat o si Satanas ang nahimuot sa imong gibuhat. Muna, nadili nato malimbungan ang Diyos. Kung unsay imong gitanom, mao gid na imong anihon. Kung manlimbong ka, limbungan ka usab. Kung manlimbong ka sa imong isig ka tao, ayaw ka tingala nga limbungan ka usab. Kung magdumot ka sa imong isig ka tao, ayaw ka tingala nga doon na say tao nga magdumot nimo. Imo na'y prinsipyo sa atong buhi nga Diyos. Kung unsay imong gitanom, mauusab ka na ang imong pag-aanihon. Muna, kung magtanong kag dautan, moani kag pagkadautan. Kung magtanong kag maayo, moani kag pagkamaayo. Muna igsuon. Na kung ikaw nakasinati ug mga kalisod, piling nimo wala na'y paglaom, dangop sa Diyos mga igsuon. Dool sa Diyos mintras may panahon pa. Sangpita siya mintras dool pa siya. Dangop sa Diyos. Makaplagan ninyo ang Diyos kung kinasingkasing ang inyong pagduol kanya. Kinasingkasing ang inyong pagdangop kanya. Ano? Magpaubos ta sa atong kaugalingon. Aron kaluyan ta sa Diyos. Kaya ang Diyos maghatag og grasya sa tao nga mapaubsanon. Muna, na kung doon na kay gibati diya igsuon, mga kasinatian, kalisod, problema, mga kabalaka,
Piling nimo nga wala na kasulbaran igsoon, no? Dunay Dios nga labaw pa sa imong problema, labaw pa sa imong kabalaka, labaw pa sa imong utang, labaw pa sa imong balatian, no? Dangop sa Dios igsoon, no? Pagpaubos, ayaw pagpalimbong sa imong garbo, no? Yang garbo mo na'y tap-tap sa yawa sa usa ka tao aron dili siya moduol sa Dios, no? Garbo, no? Butaan sa yawa ang tao pinaagi sa garbo nga dili siya makakita sa iyang kaugalingong mga sayop, no? Ang taong garbuso dili na makakita sa iyang kaugalingong sayop. Ang bantayan ana ang sayop para sa uban, no? Munang dili sila maghinulsol, dili sila mudangop sa Dios, kay sa ilang kaugalingon wala sila'y sala. Ang ubang tao ray nakasala, wala sila'y sala, no? Munang ingon ang pulong sa Ginoo nga kung moingon kita nga wala kita'y sala, di pakabakakon nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang mga pulong, no? Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:23, nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios, no? Kitang tanan makasasala at ubangan sa Dios. Apa nagingon ang pulong sa Ginoo sa unang Juan 1:9. Apan kung isugid nato ang atong mga sala, siya matarong mutuman gayud sa iyang mga saad, no? Mupasaylo o muhinlo sa tanan natong kalapasan, no? Ang ato rading buhaton igsoon nga isugid nato sa Dios ang atong mga sala ug maghinulsol, no? Aron kaluy-an kita sa Dios, no? Isugid nato sa Dios ang atong mga sala, dili nato tagu-taguan, no? Isugid na sa Dios ang imong sala, ayaw tagu-tagui igsoon kay mamunga nagbalatian, no? Balatian, no? Kaya ang hinungdan sa sakit sala, no? Ngano magsakit-sakit ang mga tao tungod kay dunay sala nga gitago-tago, no? Badlongon sa Dios ang tao, pinaagi sa sakit aron isugid niya ang iyang sala nga gitago-tago. Pero kay ang tao doon na may pagpili, no? Wala tagigawngan sa Dios, wala tagibukaduhan sa Dios aron mosunod-sunod, wala tagihimong robot, gihatagan kita pagpili, no? Kung tumanon ba nato ang iyang sugo o tumanon nato ang tinguha sa atong unod, mga igsoon, masusihon nato ang atong kaugalingon, kanunay tang magsusi aron hayahay ang atong kinabuhi, doon na tayo kalinaw, no? Ang yawa bisibisihon ta sa kalibutan, usahay tintalon pa sa yawa ang tao aron dili makabaton og kalinaw sa iyang kinabuhi. Daghang kag kwarta, masakiton ka, wala kay kalinaw igsoon. Na. Dako kag profesyon dinhi sa kalibutan, pero ang imong pamilya puros kagubot, no? Ang mga anak gaunay, sigig away, lalis, no? Tungod sa mga katigayunan, no? Walay kalinaw tungod kay walay Dios, no?
Muna, walay gugma, puros kasina, garbo. Munang kastigohon sa Diyos. Muna kanunay kang magsusi, magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Kay mo ni magtudlo, magbadlong kanato mga igsoon, ang pulong sa Diyos. Ang tingog sa balaang Espiritu Santo, magagikan sa iyang pulong. Sa panahon nga tintalon ka sa yawa, naay musulti sa imong huna-huna igsoon. Naay mubadlong, mupugong sa pagbuhat ug dautan. Kung wala kay basa-basa sa Biblia igsoon, wala gyud kay madungog nga tingog sa balaang Espiritu Santo. Puros tingog sa yawa ang imong madungog. Mga kasina, kasuko, mga kaligot-got, mga pagmahay, kaulag, mo na imong madungog sa imong huna-huna kanunay kung wala kay pulong sa Dios nga gihuptan. Mo nang unsa ka importante ang pagpamati ug pagtuon sa pulong sa Ginoo. Maghatag kinig kalinaw igsoon. Maghatag og kalinaw. Kung kanunay ka mamalandong sa pulong sa Dios, ang imong lawas healthy. Kaya naging unang pulong sa Ginoo. Sa Panultihon 4:22, na kung masabtan nimo ang pulong sa Dios, maghatag kinig maayong panlawas. Healthy ang imong lawas kung makasabot ka sa pulong sa Ginoo igsoon. Munang kanunay tang mamalandong aron masabtan nato ang pulong sa Ginoo. Hayahay ang atong kinabuhi. Walay sakit, walay problema, walay kabalaka. Dili sa kalibutan mo rason. Buang ra daw ang tao nga walay problema. Hallelujah. Ang buang ra kunoy walay problema. Ang mga anak sa Dios walay problema. Kay doon na tayo Diyos nga mosulbad sa atong problema, mga igsoon. Doon na kay Diyos nga mutubag sa imong mga panginahanglan. Ang imo lang buhaton, musangpit ka sa Diyos, muduol ka niya. Nganong nagproblema ka tungod kay wala kay pagtuo o pagsalig sa atong buhi nga Diyos. Gusto nimong sulbaron ang imong problema. Pinaagi sa imong kaugalingong pagpaningkamot. Pinaagi sa imong kaalam. Pinaagi sa imong kusog. Munang musamot ka problematic. Muna igsoon nga ang Diyos naglikon o naghatag og kalinaw sa iyang mga katawhan. Muna nga siguraduhon nato nga ang Diyos nga atong gialagaran tinuod bagid na nga Diyos. Siguraduha igsoon. Ibasig sige ra kag ampo igsoon, way tubag-tubag imong mga pag-ampo. Munang dili na lang ka moto nga dunay Diyos kay sige kag ampo. Walay tubag imong mga pag-ampo. Sige man kog ampo, pero wa mo gyapon gidungog. Tungod kana sa sala igsoon. Ang tao diretso mo ampo, walay susi-susi sa iyang kaugalingon. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Marcos 11:25. Nainitindog ninyo aron pag-ampo. Kung nahidumduman ninyo, maduna ka mo'y mga kasilo. Sa imong isig katao, pasaylua una siya. Aron ang inyong Diyos mo pasaylo usab kaninyo. Muna, inigtindog nimo aron mag-ampo sa atong buhi nga Diyos.
susiha ang imong kaugalingon. Kung doon na ba'y sala nga nakababag sa imong kasing-kasing, pangayo siya pasaylo. Pasayloa sa itong mga tao nga imong gidungtan. Aron ang imong pag-ampo. Sulpong diretsyo sa langit. Hallelujah. Muna igsoon. Ngayahay kung kanunay kang magtuon sa pulong sa Ginoo. Masayod ka kung unsay prinsipyo sa atong buhi nga Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo diri sa Santiago 4 versikulo 8. Duol kamo sa Dios og moduol siya kaninyo, no? Duol kamo sa Dios og moduol siya kaninyo. Kinsay unang moduol igsoon? Kita ang unang moduol sa Dios. No? Kita. Dili kay ang Dios mao'y moduol nato. Kita ang unang moduol. No? Magpaubos ta sa tong kaugalingon. Hindi rin. Duol kamo sa Dios og moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinloy ang inyong kasing-kasing mga tigpakarong ingnon. Mga tigpakarong